Pero din nila sa ano yan usab kita mangigala nila atong tulumanon sa kahanginan kini lang gyapon ng inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Sabado. Pizza 11 na kini sa bulan sa Abril. So kumusta na mahigala no? Kumusta naman kamo din ha no nga excited na kaayo alang sa inyong Kora Paroko. Ako excited na po ko kaayo alang sa ako ang bagong assignment. Pero sakit-sakit po ang akong kasing-kasing kay mubiya naman ko sa ako ang pinalanggang parokya sa Ayungon. Kaysa ako nang ginaingon mahigala 9 years ko nga na-assign sa Ayungon. So dili ingon ni anak kasayon ang pagbiya. Pero unsaon nga mao man lagi yun ang nature sa among pagkapari nga magbalhin-balhin yun. Sama bang Kristo ba? Sa diha nga giingnan si Kristo sa mga lugar nga din siya nagwali mingon nga ayaw na lang maglakaw dinhi na lamang ta. Niingon si Kristo nga kinahanglan usab ka akong muwali sa lain nga lugar. Muna no? So mo pa nahitabo na mo. Nga no, padayon ta mga igala. So ari na kita sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Abi namang higala new record. Matud pa mahigala no artificial reef no cemented artificial reef gihulog didto sa kadagatan sa Bantayan Island. Ang naghimo niini mao ang kadakuan sa simbahan didtong lugar. Kini aron nga matud pa matagaan og fish sanctuary ang mga isda dito. Kaya kanang Bantayan Island, daghan ba kayo ng isda. Na ila pa yung gidugangan ang mga kanang gitawag na to og fish sanctuary dito. Pinaagi sa ilang paghulog og mga artificial reef, cemented si mga simento. Matong kala. Noon niya balita gikan sa Vatican, new record in France, more than 2,000 adults no and teens baptized at Easter. No? Ato pa dako kayong kalipay sa French Bishops Conference dito nga adunay 2,000 ka mga individua nga nagpabunyag sa simbahan Katoliko. No? 13,200 no adults ug 8,300 nga adolescent. O, sa ato pa ubay-ubay gyud no kining kuan gud sa una manghigala kining France kuan kini sila historical po ni kay during the French Revolution ilang gipang patay ang mga pare sa una kay ngano man murag murag para nila ang simbahang Katoliko mi suporta sa gobyerno munang ang mga French revolutionaries ila pong gisita ang mga paring Katoliko. Pero karon manghigala munang dili kay kusog ang Catholicism diha sa France. Pero karon hinay-hinay na nga nidaghan kay nakaamgo po din taon sila nga ang matud pa ang nga nakagusto pud sila, no? Nga ang simbahang Katoliko angay yung ato ta magpasako. Something like that, no? So bana manghigala ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Bueno, arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana. Pero ato ra gyapon hisgutan aron mo masayod. April 11, no? April 11 ang ato ang santo karon. April 11 mao si San Stanislao, no Saint Stanislaus, no? Abi no kini si San Stanislao na tawo ni antong 1030 ug namatay ni antong 1079. Taga-kuan kini siya, Krakow, Poland o Polish ni parehos ni Pope John Paul. Noon niya naordinahan sa isip usa ka pari ug nahimo siya nga obispo sa Krakow. And then, vocal kay ni siya against government. Uy, nitirada. Nitirada dyan po ni si kini San Stanislao, no? He was very vocal against government abuses.
mao nga gikuan kini siya, gidakop kini siya kini ni King Bolislao the second. Gidakop nila yung kuan kato kanang kining nagmagmahay ang hari si King Bolislaus. Nagmahay siya, iyang gibuhian. So, nadugay, nasuko naman po siya balik. Mao kadto nga iyahang palayas, no? Unya matud pa gipapatay na dugay. And then gihimo niyang martir kini si San Stanislao. Okay, vocal man siya kayo sa mga kining gitawag na to government abuses. Ano, muni nahitabo kang San Stanislao. Mong ang mga daghang kayong mga nagkuan mahigala, no? Nagnadala ni ini nga Islao, no? Si Islao katong taga kuan vice mayor karon. Gabiola sa ni. Albiola, no? Stanislao Albiola, no? Siguro karong adlaw ang iyang birthday. Happy birthday, Vice. Vice ato magite kay San Stanislao niya. Nagtuo ko nga karong adlaw birthday ni Vice Albiola, no? Vice Mayor Albiola kay Stanislao ba ya? Nya kini si ko nagduda man jud ko nga ang tinuod ngalan ani Stanislao kini si Vice Mayor Stanislao. Di lang ko sure, no? Pero tungod kay karong adlaw kuan man ni San Stanislao, so may puruhan nga birthday ron. Muna nga bisag dili pa ko sure mo ingon ta gyud ko nga happy birthday Vice Mayor Stanislao Albiola. Ayan na. Hala no, padayon ta mga igalan sa ato ang mga buhat tono ni ining kabuntuhon. Ari na ta sa ato ang katikisem mga higala. No? Ari na ta sa ato ang katikisem. Ang pangutana karon, why do we hear mass every Sunday? Ngano man gyud nga musimba man kita kada Domingo, no? Kaya kung natawag no, gahigala sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 20, versikulo 7, on the first day of the week, no, unsa man ang on the first day, unsa man ang primerong adlaw sa semana, Domingo na gina. When we gathered for the breaking of the bread, Paul preached to them because he intended to live the next day. He kept on speaking until midnight. Ito kaya na kaya, no? Sa ito pa, on the first day of the week, no, nagtapok sila alang sa breaking of the bread. So pa ng breaking of the bread, muna siya ay misa. Pagpikas-pikas sa pan. Kaya ka naman, nakabantay mo anang mamisa nga doon ay pikas-pikas sa pan. So, ba no, nga, on the first day of the week, yung sa ganito ang first day of the week, sa ganito first day of the week, ang Domingo. No, sa Matthew, Kapitulo 18, versikulo 9 hangtod sa 20, ug sultihan ko pagayod kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaniyo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Kay kun may duha kong tulo nga nagkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Muna no nga magtigom-tigom gyud ta matag Domingo aron magpangayo manghigala sa tanan, no? Sa tanan ato yung madawat, no? Nya sa Salmo 122 bersikulo 1, nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Sa Salmo 111 kapitulo 1, dayga ang Ginoo, pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing diha sa tigom sa iyang katawan. No, kinahanglan gyud ay, no. So kini kong misa mga higala, no, kining santos nga misa ba. Nagsugod kini when early Christians gathered together in their homes to share the meal in memory of Jesus as he had asked them to do at the night before he died. No, sa to pa katong giingon bitaw ni Kristo nga kini bitaw, do this in memory of me. Gituman tos mga Kristiyanos, nya mo katoy siya gitawag na to og sinugdanan sa misa. Amo nang kana bitaw katapusang panihapon, nahimo kun siyang original mo to say kana bitaw gitawag na to source gigikanan sa matud pa
kanang atuang gimbuhaton sa misa. Kaya naman lagi, the Mass began when early Christians gathered together in their homes to share the meal in memory of Jesus as He had asked them to do on the night before He died. Ato ka nang mabasa sa Mateo Kapitulo 26, Kapitulo 26, 17 hanggang sa 30. Oh, klaro, no? Over time, it became more ritualized and included readings from the scriptures. Primero ito, breaking of the bread ra gyud, pero nadugay ila nang gidugangan. Giapila na nila og mga readings ikan sa scriptures until they look at it as an obligation. Hantod nga giila na nila nga obligasyon na gyud. So today, Sunday na, it was the day because it was the day that the Lord rose from the dead. Ang mga biblical text na ini, sa Marcos, Kapitulo 6, versikulo 30 sa 44, Juan, Kapitulo 21, versikulo 1 sa 14, buhat sa mga apostoles, Kapitulo 2, versikulo 32 hanggang sa 47, ug buhat sa mga apostoles, Kapitulo 20, versikulo 5 hanggang sa 11. No, nga kanunay gyud sila nga nagtigom-tigom sa adlaw nga Domingo. Ayan, no? So, muna nga atong basahon sa unang sulat ni sa taga-Korinto, Kapitulo 10, versikulo 16 at 17. Is not the cup of the blessings we bless a sharing in the blood of Christ? And is not the bread we break a sharing in the body of Christ? No? Because the loaf of bread is one, but we are one on one body, for we all partake of the one loaf. O, sa ito pa, kinig yung Santos Kamisa mga higala, kinig itong pas, ang gipikas-pikas, alang sa mga wala ba makasabot ana. Gibali wala rabi agad na. Alang sa mga wala makasabot mo na, nga usag yun sa gimbuhato na mo mga kaparian, maog yun ang pagpahigayon ng mga katikisim, kining adult katikisim. Yun, kidaghan kayo mga higala sa mga Pilipino nga wa gyud kasabot ni ini, kining Santos Kamisa, kining Santos Gabunyag. Munang ako, sa akong mga wali, na-gyud yung gamay katikisim. Doon nagigamay mga pagpasabot ba nga akong i-integrate sa wali para nga medyo pod adun nagi mabalon nga kahibalo ang atong mga kaigsuunan nga manimba. Okay, klaro? So, din na lang sa takutob ha. Saon man gyud nga dali-dali man tag jutay, no? Kay daghan pa tag trabaho, kay ginangandam pa, nagkuan pa kining nagpinustanay pa, nagsinudlanay og mga karton. Ang uban gisunod og kato bitaw mga patsada nga urukan. Ang ako tungod sa kadaghan akong mga libro, kuan na lang karton, no? Pag-abot dito, kung kuan na pud ni kanang itawag na to og bukon ba dayong itabigan para pag 6 years from now kung namalihin na pud mi, amo na pud na niya ng kanang ayuhon kuan na ba? Kuan ra kana bitawng dili na mo sunugon kay bahal kay karton ron, no? Nahanglan nga amo ra na siyang kuanon kana bitong tangtangon ra ba, then paghuman hapning yung waiting na siya para sa ika-kuan na pod, ikaunom ka tuig. Okay, so daghang salamat og ako lang gihapon kini mga higala, inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga magagagahong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadon nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto, Pilipinas.